sa mga tuigan na walay katapusan. Amen. Samtang nangaon sila, ikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat og pikas-pikas niya kini og gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an. An-an ninyo kini, lingon siya. Kini mao ang akong lawas. Unya ikuha niya ang kupa, ipasalamatan ang Dios og mitunol kanila ug silang tanan nanginom niini. Miingon si Jesus, kini mao ang akong dugo nga giula sa daghan ug dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang nagantos ni Jesus dito sa tanaman sa